Maayong adlaw, ania ang nagunang panghitabo og kalambuan gikan sa probinsya sa Subo. Karong umaabot nga Pebrero 26, sugda na sa kagamhanan sa probinsya sa Subo, kauban ang lain-laing ahensya sa gobyerno ang mga plano pag-rehabilitate sa corals sa Pescador Island sa lungsod sa Moalboal nga naapektuhan tungod sa bagyong Odette. Pinaagi sa coral replanting ug pagbutang og nursery sa mga gasang. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Padayon paghapon ang turismo sa lungsod sa Moalboal. Bisan pa man sa mga plano nga i-rehabilitate ang mga daot nga gasang o corals niini dala sa bagyong Odette. Kini tungod kay nakita ni Gobernador Gwen Garcia nga kinahanglang gyapon ibalanse ang panginabuhian sa katawhan nga mo'y nagdala sa ekonomiya ug ang pag-atiman sa kinaiyahan. Hinungdan nga nakahuna-huna siya nga mismo ang mga turista nga diverse mutabang sa maong rehabilitation plan ilabi na sa Pescador Island. Gihanay na sa Kapitolyo ang mga pamaagi pagtabang sa lungsod sa Moalboal sa pag-rehabilitate sa nangadaot nga mga gasang ato sa follow-up meeting nga gipatawag ni Gobernador Garcia niadtong Miyerkules, Pebrero 2. Uban sila si Moalboal Mayor Paz Rusguni, Provincial Tourism Officer Marty Ibanez ug mga opisyal sa Department of Tourism, Department of Environment and Natural Resources, Cebu Police Provincial Office, Philippine Coast Guard ug Maritime Industry Authority. Nasabutan ang interventions nga himuon sa Kapitolyo uban sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno. Apil niini ang replanting o transplanting sa mga gasang, paghimo og nursery sa mga gasang ilawom sa dagat sa Pescador Island alang sa replanting ug pag-stabilize sa mga gasang aron dili magsigig irog-iro inighapak sa bawd ug target ni Gobernador Garcia nga mahimo kini karong Pebrero 26. It becomes actually help Pescador recover. Unya na value added na sa usual dive nga ilang gibuhat sa una nga just to look unya mo na karon they're actually now doing their part nga mahabalik ang kanindot sa Pescador. Espesyal sa kasing-kasing ni Gobernador Garcia ang Pescador Island tungod kay dinhi siya unang ni-dive niadtong Hulyo 2004 kauban si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa maong tigom, gipakita usab sa marine biologist nga si Angeline Elias ang ilang gihimo nga initial site inspection ug damage assessment sa Pescador Island human sa bagyo. Matud niya dako ang kahigayunan sa recovery sa Pescador Island kay daghan pang makita nga mga hayop dinhi sama sa gagmay nga mga isda nga gitawag og damsel fish nga mo'y ganahan tan-awon sa mga mahilig mag-diving o mag-snorkeling. Ang Pescador Island paborito nga dive destination sa lalawigan sa Subo sa mga mahilig og diving. Hinungdan nga gipaningkamutan gayud ni Gobernador Garcia nga mapadali ang pag-rehabilitate sa mga corals tungod kay ablihan na sa Pilipinas ang turismo ngadto sa langyaw nga mga turista sugod sa Pebrero 10. Samtang i-convene usab ni Gobernador Garcia ang Cebu Provincial Tourism Task Force sa Pebrero 26 aron mahisgutan ang uban pang mga butang may labot sa turismo. Sheila Gravines, Balita sa Subo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa probinsya sa Subo. Ako si Paula Mendoza. Daghang salamat.